Kung ang disiplina naa sa usa ka miyembro sa simbahan, naa sa usa ka alagad sa Ginoo, dili man ta perfect pero lahi ra gyud. Lahi ra gyud epekto kung ang tao disiplinado. Kana bang siya mismo naa sa isang salita. Kana nga tao na baruganan. Once they commit siya, mo commit gina siya. Unsa gani ang atong gisabutan, sabot gina. Ang disiplin magigsonan, nag-start gina siya sa atong kaugalingon. Kanang mga taong luoran, kanang mga taong emosyonal, ang mga taong emosyonal ba? Ang mga taong garbuso, dili na gustong disiplina. Kung walay disiplina, naagid ang kagubot. Dili gyud plaster ang pamuyo, dili plaster ang simbahan. Kung ang mga tao diha way mga disiplina. Unsa may pasabot-an ang disiplina? O like example, self-discipline. Ikaw mismo, kabalo man ka sa oras sa pagsimba, una na kayo sa discipline. Kabalo man ka nga ang Kristohanon nga tinuod, the devotion. O, di kabalo na kaana. Dili na kaana nga, balik-balik kong pag-istorya. Once usa taga Kristohanon, flexible ta, o kasing-kasing. Usa ka Kristohanon, adjustable na siya. Kani mga tao di ay nga, dili bitaw adjustable, dili bitaw flexible. Dali ra nang masuko, dali ra nang masilo, dali ra nang manluod, dali ra nang magmahay. Kana siya kung mo-study kita Proverbs, foolishness na siya. Ang mga tao nga dili magpatudlo, ang mga tao nga dili magpabadlong, ang mga tao nga dili magpa-correction, full down na siya. Tao mo ko nato kay once nga correctionan ta, ato magtanaw sa ubang mga tao mga pakialamiro. Musunod lang para kana sa tong kaayuhan, no? Ang disiplina mao itulay para sa imong kadaugan, ang disiplina mao itulay para sa imong kalampusan, ang disiplina mao itulay para sa imong pag-uswag. Ang pagdisiplina maoy paghigugma. Kung tinuod ka na ay gugma, naagi ng pagdisiplina, no? Ato mabasa sa Proverbs 13:24. He who spare the rod hate his son, but he who love him diligently discipline him. Kadto di ay mga tao walay paghigugma, dili siya mo disiplina. Kaya wala siya paghigugma sa iyang anak. Kadto di ay nahigugma, mo disiplina. Kadto di ay wala mo disiplina, way gugma. Kung disiplina di kasi mong ginikanan, gihigugma ka. Kung disiplina di kasi mong pastor, gihigugma ka. Matag Domingo, pirmente ka gigo sa pulong sa Ginoo, kay gihigugma ka sa Dios. Kung permanente ka na lang maigo sa pulong sa Ginoo, grabe na gid kayong paghigugma sa Dios nimo. Discipline is the key to success. Discipline is a partner of love. Nultihon 15:32. Peligro ang tao nga dili mamati og disiplina. Naasa sa kuyaw nga kahimtang kung ang usa ka tawo dili mamati og pagbadlong og pagtul-id og pagdisiplina. Nga magtul-id sa iyang pamatasan apan kung iya kining tuohan dawaton maangkon niya ang pagpanabot. Kung magpatudlo siya, magadugang ang iyang kaalam. Tanawa, ang pagdisiplina maunay pagmahal. Kung naigo kagwali kanunay kang giigo sa Ginoo sa iyang pulong, love kay kaniya. Pero gi-oto-oto ra ka, perminti ra ka walihag panalangin, bahalag di mao imong kinabuhi, dili kanya love. Number 1, dawata ang disiplina. Pakasday sa disiplina kay tagaan kanyang bahandi ug maayong kaugmaon. Magdugang ang imong kaalam kung mudawat ka og disiplina. Ingon sa Proverbs, magdugang ang imong kaalam kung magpatudlo ka. At Proverbs 15:31. Ang maalamon mamati og tambag ug mudawat sa pagbadlong. Kinabuhi nga way disiplina, una siyang pariwara nga kinabuhi. So leadership development require discipline. Promotion requires discipline. Success requires discipline. Good future requires discipline.